tungod sa subli nga pag-lockdown dito sa Metro Manila, namugna ang gitawag og community pantry. Gianggaan og community pantry kay ang komunidad nagbayanihan pinagi sa paghatag kutob sa makaya og ang mga naglisod makakuha og libre sibo sa gikinahanglan. Apan gipangkulbaan ang mga organizers sa nagkadaiyang community pantry kay gipaubos naman hinuon sila og profiling sa mga otoridad human katahapi nga gipaluyuhan sa mga rebuilding komunista. Gunika nini ang maginhawa community pantry nga giorganize ni Ana Patricia Nan napugos og panira sa mao nga pantry humanok kuyawi nga basin ideklarar siya nga rebuilde. Matod ni Lieutenant General Antonio Parladi Jr., ang spokesperson sa Counter-Insurgency Task Force, nga ilahang gipaubos og profiling ang nagpasiugda sa community pantry human nagduda nga dunay uban nila gipaluyuhan sa mga rebuilding komunista. Apan karong adlaw, ang tigpamaba sa Malacañang nga si Attorney Harry Roque na mahayag nga gisuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang community pantry isip inisyatibo sa pribadong komunidad sa pagtabang. Ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC adunay budget karong tuiga nga 19 billion pesos alang sa pagpaniid o pag-profiling sa gikatahapan nga mga rebuilde. Dili unta angay nga lisod-lisuron pa og indirektang hadlukon ang mga nagpasiugda sa biyanihan sama sa community pantry. Nahibaw na kita nga kung ang ayuda sa gobyerno ang saligan, dili maapod. Kung ang mandani, dili kaigo. O kung bisan di pa kaigo, panulison, pangkurakuton sa mga kawatang politiko o sa ilahang mga tulisan nga sinaligan. Kung maningil ka sa gobyerno o ayuda, ingnon ka apurado. Nga naman nga ang katawhang gutom nga mangayo og kaon sa gobyerno, ingnon na mang rebuilde. 19 billion pesos di ay ang budget karong tuiga sa pag-profile ngadto sa mga gikatahapang rebuilde. Apan ang gihimo sa NTF-ELCAC pataka lang o red tagging bisan kinsa na lang ang ilang ipudlo na rebuilde.